Goyang khangna puna hari ko guys. Masajak. Hello guys, ini mama. Goyang khak dita. Khak de ang samaya. Ang samaya. No. Ang samaya. Ang samaya. Ay tatani abodo ka berajak. Pade. Yang ko pade. Daga kolom na baga hayin tango yana. Abodo ka sajak mama bisinte. Pade. Pade yang ko se goyang hindi goyang kangen. Hindi ka tato sayang thalanya je. Tato sayang ko. Hindi ka. Hindi tato sara. Tata ini ding. I'm crying. Kalian tuh.